Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa bakba sa lubnganan. Midagan siya og miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Hesus. Og giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo. Ug wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Nagilak si Maria nga nagbarog dito sa gawas sa lubnganan. Unya mitikubo siya aron paglili sa lubnganan. Ug nakita niya dito ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Hesus. Ang usa dito sa dapit sa iyang ulo ug ang usa dapit sa iyang tiil. Dahil nganong naghilak ka man, sila nangutana kaniya, siya mitubag. Ila man gud nga gikuha ang akong Ginoo ug wala ako mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa paghuman niya agsulti niini milingi siya og iyang nakita si Hesus nga nagbarog dito. Apan wala siya makaila nga si Hesus di ay kadto. Dahil nganong naghilak ka man, nangutana si Hesus kaniya. Kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero, usa mingon siya kaniya, kung ikaw maoy nagkuha kaniya, tug-ani ako kung hain mo siya ibutang, kay kuhaon ko siya. Si Jesus mingon kaniya, Maria. Og si Maria miatubang ang Hesus og mingon sa Hebreo, Rabuni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya gingnan siya ni Hesus, ayaw ako hikapa, kay wala pa ako may balik sa amahan. At tuay noon ang imong mga igsuon og sugili sila nga moadto ako sa akong amahan og inyong amahan, sa akong Dios og sa inyong Dios. Bisag isuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo o nga gisultihan siya sa Ginoo niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Daghan ang traditional nga atong pag-ilakang Maria Magdalena. Usa ana ang iyang apelyido Magdalena. Sa may apelyido ni Maria. Di man Magdalena ang apelyido, ang mga Hudyo wala may apelyido. Ang Magdalena nagikan na sa lugar din siya, nagikan sa Magdala. Usa ka siguro lungsod sa Magdala. So, wala man sila apelyido. So, si Maria nga taga Magdala. So, Maria Magdalena, Magdala. Una usa. So, dili niya apelyido ng Magdala. So, hindi ang Magdalena kung usa na ka lugar din siya nagikan o Magdala. Sa Simon Sirenio, taga Sirini man na siya. Ang Sirenio is lugar, kaya wala lang sila yung mga apelido kaniya ito. Or pangalan sa iyang papa, son, Juan, son of Juna, o Barjuna. Kadua, si Maria Magdalena di man siya prostitute.
Nawa na sa Ebanghelyo nga si Maria Magdalena o taga Magdala o sa ka prostitute. Wala na niya sa atong kwan. Pero traditional nga sa usa ka kwan, babaeng mababang lipad. Mo manay kanta ni Freddy Aguilar. Mababang lipad. Sa manang mababang lipad? Oh. Dili siya. Ang gibutang dili sa Ebanghelyo siya. Sa mga Ebanghelyo siya ang usa ka babae nga pito ka demonyo ang gipa gawas ni Jesus. Unsa man ang mga liwata kay balo unsang pero naposes siya sa evil spirits. Pito unsa man na siya. Ba psychological whatever. Wala. Pero the fact nga siya na-deliver gikan sa ng daotang spirito, kita ka ng iyang kabaguhan sa iyang kinabuhi. Naayo siya sa sakit, whatever nga sakit na siya. Tako kayo ang pagpasalamat sa Ginoo tungod sa kaayuhan nga iyang nadawat. Ato may naman ang first reading mo na nag-iskot. Sa pagbasa ni sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga Korinto, kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo bag-o na siya nga binuhat ug daang daan miagi na yabot na ang bag-o. Nahiusa kang Kristo na bag-o siya tungod sa gihimo ni Kristo kaniya pag-ayon niya sa mga balatian nga nagyo kamo kuno maayo mo gikan sa sakit nga grabe ka grabe yun ang imong utang kabubuton sa taong nag-ayo kanimo. Mula na ang iyang debosyon sa Ginoo nga wa gyud siya mubiya sa Ginoo hangtod sa tiilan sa kruso. Ang mga apostol wala makita dito sa paglansang sa krus ni Jesus. Kinsa man dito ang tulok ng Maria. Si Maria nga taga Magdala, si Maria nga asawa ni Cleopas o si Maria ang ina ni Jesus. The Tris Marias. Siya nakiguban siya, nagserbisyo siya sa mga alagad og ni Jesus sa ilang pagsangyaw sa mga balita. Pauban siya sa mga babae nga nag-serbisyo. Siya ang unang may bisita sa lungganan ni Jesus ug nakakita na imong saksi sa pagkabanaw ni Jesus. Una, the first. Di siya apostol, di siya mga kauban sa napulog duha ka tinunan, pero gitagaan siya dakong pribiliyo nga mo'y makaunang kaabot dito sa lubnganan ni Jesus sa unang adlaw siya pagkabanaw. Si Juan, si Pedro, si Maria, gitagaan mo ang pribiliyo nga makakita, makasaksi sa pagkabanaw siya. O siya ang nagbalita ngadto sa mga apostoles sa maayong balita. The good news. Munag siya gitawag nga ang apostol sa mga apostoles. The apostle to the apostles. Kaya man siya ang gipadala, anong pagbalita sa iyang pagkabanhaw. The apostle to the apostles. The messenger of the good news sa pagkabanaw sa Ginoo. Nga naka-privilege si Maria. Tungkol sa dakong gugmang nga gihatagan. Mga agamay mo mga istorya, mga chismis nga uyab kuno ni Jesus si Maria. Grabe lang yun ang niyang devotion. Total devotion kang Jesus. Nga gihalan niya ang iyang kinabuhi dahil sa pagpangalagad. Wata kay balo sa naitubo ni Maria Magdalena pagkatapos mabanaw o mamatay, mabanaw si Ginoo. Itagaan siya dakong pagtagad o
ni Pope Francis 2016 ang iyang piyesta gi-elevate di memorial ko piyesta sama sa piyesta sa mga apostoles. So level na siya sa mga apostoles kay apostle to the apostles siya. Nga na ka-importante ang papel ni Maria sa atong kaluwasan. Privilege siya tungkol sa dakong gugma, demosyon sa atong Ginoo. Nagdala sa maayong balita ngadto sa mga apostoles. Sa may atong gidala karon. Ngay pangutana da kita sa nagdala bag maayong balita ngadto sa atong palibot, sa atong pamilya, sa atong katilingban. Mga Maria Magdalena ba ta? Hindi man bati man nga ako. Pangalan Maria Magdalena. Parang murag taga-Hungkira man na. O, dili. Bringer of the good news. Inaututang kita sa magdalatag maayong balita. Ngadto sa ubang mga tao. Mahimo lang nato na kung ano may sama ka debosyon gugma sa atong Ginoo. Ato karong ipadayag nga itong mga pangamuyo nga to sa atong langit nung Amahan.